Hello guys, majong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa among channel. I Lixie Vlog. Sa karong adlaw guys, adlong Domingo, happy Sunday dai ninyo. Si Lexie dai guys, kuan sa iyang mami Purami kay musimba. Simba sila. Kaya parumbi si nanay parumbi. Hi guys, sa presente. Simba sa siya guys na kuan ni iyang mami Purami niya. Hello guys, tuwa na des Lexie guys, gikuha na ni jang mami Purami. Simba. Unja pa tumauli mga alas 12. Unja karon guys mag-vlog sa ako dari kay di ay kuan ipaipo na ni nanay ag kubasa kay nahinog na. Di harang lamiak ajo hampuong. Harang kuan na guys nadag na ba na yellow na. Na yellow na da. Narba pa lubi na puwak. Nandiya guys. Di arag ko basa. Nahinog na gadget guys. Ipaipo na ni nanay kaya among sinuban. Sinuban na mo. Dapat gadget tangkong. Nagpasusulabi. Abi at ako mo. Lagara ba ko nung nag-ipo? Sis ginoo ko bagat manday ka ni. Ay sus. Sarang lami Ning daka-daka dit pud siya ning taas. Na daghan day klasik ko basa. Nay taas, nay murag naglingkod, na pa itong nailingin gadyo nga murag gadyang naandan. Kani, murag kapajas. Murag kapajas. Lubi po dapi, lubi dia. Sino? Sakto gadyo ni. Kamugay na may kuwang. Hala, one is coming. Krabig dagum. Krabig dagum guys. Kawan na. Aghamay dari sa among adyan anihin na napadhapit. Naman ako ipo sa kuan guys, kubasa anja karon dako dari naglulis ka gardenan. Kay aguwan grabing kasuga na guys to Alaga just Lexie sila. Turami nagsimba ra ba? Mabasa anja to ning uli. Para ba tidang pajong. Kari guys na ang itanam at tangiran ninyo guys sa hang vlog sunod adlaw. Kay magtanam ko na to hang hinluan nga katong gardenan ni Pitong Purami guys adto ko magtanam ja. Tamnan pa dari garden ng T-reverse kay di sa siya magpasulabis garden kay bag-o pa na adyo magpahuway sa siya karon siya ila Mama Julie. Uwan guys kuan na sig ka adyo. Salamat po pas Ginoo ning uwan kay uwan na ning mga tanam dari darag ukrang nanay guys na hampuong kasug ukrang nanay nabuhi agkang nanay na mo ning ukrang nga puwahon hampuong kaadyo daghan ni siya guys na kang nanay dari na hampuong jud kasug ukrang nanay ning abot ta uwan guys ning bundak nag-uwan dala ko sa taas guys grabe jud uwan pura magnay bagyo isip kasug hangin. Dari ko sa kwarto guys, kay grabe uwan sa gawas, di mabangbang. Tuan gali ko na tukog nang ka. Ang tayo takos garden, magpasusulad, kay magtanam na ito akong taon. At ang hirani naman ninyo guys, sunod sa vlog, kay magpananam to ng mga taong kay usip kung di matanam. Na may hinluan na ito, dyan na garden ng piri na itong gibukbukan na. Tamnan to na kay usip, lagi taong na itong nagdagto na. Diya karon day guys, yung mga lagis Lexie kay to aman ning simba sila sa jang mami Purami. Salamat po sa Ginoo kay ning uwan pwede aroma. Bisbisan pug mga tanom. Diya karon day guys, istorya sa day ko about dagtong problema pod ug sa katong ni Mariano ug sa iyang mama. Narhiday sila guys pagkadunto kay nga jud pasaylo. Garis bay narhi sila. Kaya mao na lagi ito pagka-juntry at ito namin magkita sa Hall of Justice kaya para kung masitol pa ba kung kaya ba nilang bayran at danyos na hang nabayran po sa abogado. Mo itong karong Merkulis karong Lunes or Merkulis magsitol kami at sa abogado kung makabayad ba din sila dito. Mo itong ang number 1 nga kuan guys ihangjo nila na mag-public apology mag-public apology sila tagsa nila o katong
Bagwian to nilang ilang istorya nga di tinuod. Ako, maungkon po ko nga nakatubag po sa ijang mama ni Lester kay di naman po mo nang napatas ka pangat ba mo nang makatubag po ta. Diya karon guys, nga sila pasaylo kay nung kuan lagi ko nung kaso kay di lagi po basta-basta ilahang gibuhat kamot sa mama ni Lester nga dapat among arang away dapat ipatunga siya. Nidako manuon mo to guys nga nangadyo sila pasaylo dari pero hangtang gusto sa pa mahitabo tong nakapile kong kaso ni abi na sila dari sabay nangadyo pasaylo. Nahadlok man sila ag ingay ni Lester, nahadlok ko sila kay nag-chat ko no hang mama ni Lester nga di na kuno makadisbay kay ingana maot kuno ba ingana pero ug sa aho pa ug tinuod pa siyang napay respeto labi nagjahang mama ni Arhin ta sila daris bay kay sikad-sikad dijang mama ni Lester patakatuig seleksyon pa din ni Arhin daris bay manang gihangjo nga mga jud pasaylo sa personal diha pa man pas junto sila nangadyo pasaylo nga nakapile na kong kaso ako di man ko gusto ta guys nga mapreso agamahan sa hang anak kay lipad lagi ko gusto nga ma-broken family miss para nahapod ba nga di na gusto nga si Lixie maladyo sa isang papa nga na di ko gusto nga kung sa hang naagian ron maagian pa sa hang anak kung nang isakit di para na guys nga ani nga nahitabo na manang ampo raman ko sa Ginoo nga ma-okay na ang tanan ako magkapasaylo man ko pero di pa sa pagkakaroon harang gusto nga manarbaho siya magsuporta ni Lixie ug magbag-o. Hindi, agapon gusto guys nga na may maghimo magkasulatan ng mga abogado, ahang abogado nga ug siya ang gusto mo tumopirma sila ingana. Ang gusto guys nga kami mag-ipon, manarbaho siya asa siya. Manhang gusto iya ag gikuan pa siya hang mama nga ang katulad ko nung bahay nila sa Pilar kaya man sila ikabayad nga na sa Danyos ijara kong papuyan ijahang bayad adto namong ni Lixie pero ang gusto na guys di may mag-ipon ni Lester gusto na manarbaho siya kay maningkamot pud gihapon ko sa akong pag-vlog harapon kuan guys nga mapudyo po ko dadto balik kay nakagasto naman lagi po ko dadto harap po kuan nga napo koy ma-content dadto napo koy ma-content daris bay kay karon magupanahon na guys nang gi-vlog mi dari daghan ja naglisod po ko ika-content dari mo nang naka-desisyon po ko nga ug mao toy desisyon sa mama ni Lester nga kami papuyon dadto ujang bay kami ni Lixie pero di wa si Mariano guys manarbaho siya mo nang nakadesisyon ko nga ning-o ko pero naay kasulatan nga di na sila manghilabot na sila pirmahan guys karong Lunes o di mangali Lunes Miyerkules sa abogado ato sa ang abogado mo nang stress ko kadyo sa problema nga ngani nga napaiban nga masuko na orang sa diha di manggulpod lalim guys nga di po na gusto nga nag-amahan sa hang anak mapriso mo nang na silang gipahangyo magmalas madama settle ray nga na nagbayad sila sa Danyos nga nabayad sa ang abogado mo nang gusto diya respetuhon ko nila sa hang desisyon nga mauto manarbaho ijang anak ijang mama mismo di na manghilabot na mo nang maghimo kasulatan nga na hang gusto nga sila di na ijang mama di na manghilabot sa ahang pamudyo okay ra gyapon ko guys nga ipaila gihapon na nila nga niya nga ijang apo nga na nga si Lixie nga na kay mao na may naanda ni Lixie maluoy ko magtan-an ni Lixie nga magsiguna siyang lula siyang papa sa hang ka maado sa hang kapangat bisag na kapangat nga nagyapon na sila kakuan respeto gyapon ko nila katong pag-arhi nila
Gimaadyo gyapon sila na pero gi bus out na tanan ang mga kahiubos nila katong pag-arhi nila. Hapod para rapod sakad manggod nag-vlog na ko kay nga nabuhi lagi pag ko para wag nawad anak kog atensyon ni Lister nga na nawad anak kay busy lagi pag ko sa ang vlog pero kami man pang duha murag agi jang giingon na nga nabag-o ko di ko para sa Manila nga sweet nga na mangkan ko na nga na tinuod na pero katong ilang gingon nga nang laki nga na dito tinuod din guys aning kamot ra kog aho nga na ranawad-an ra kog pag sweet ni ja bakay kanila ging mag-vlog busy na kaadyo pero yaning kamot man lagi pug ko kay para pud namo kay taghuat lagi pud wa pa pud siya nagkatrabaho mo kuno na ijang napil dari na nga di na kuno ko sweet di na kuno ko para sa Manila ingana mo man na imong napil mas sakit tagahang napil sa inyong gipang istorya na mo nang respeto ka og unsay ahang desisyon nga di sa gusto na manarbaho pero katong ilang bahay sa pilar guys puy anto na man ni Lexie taghuwat-wa pa si Lexie nagsugod og eskwela kay magpistupis na dari gihapon may kaari man si Lexie nag-eskwela ngadto nga rira ko guys mag-garden ko dadto mag-garden po ko dari pero gusto jud na nga manarbaho si Lister inja mao lagi to maghimo og kasulatan inja katong kasulatan mo to pasa pa dadto sa husgado para di na madadyon ilahang kaso kay kuan pa ko na jud ning gitinuod agara jud nga di pa na gusto nga mabuli si Lexie nga na maabot ag time nga pasensya na mo guys kuan moabot ag time ba di na gusto nga moabot ag time nga mag-eskwela na ra ba si Lexie ja bulihon si just jang mga classmate nga na nga jang papa nga na preso ja mo nang di na gusto nga mapreso jang papa aral silang pabayran sa nagasto ng abogado ja magbag-o siya kung tinuod siyang napay pagmahal na magbag-o siya wad ang tutanang mga bisyo ni dyan sa diha aghang gusto mo izahang respetuhon sa pagkakaroon kay di pa na mawa sa ang huna mo nang gusto na nga trabaho siya moabot ra ag time nga og magbag-o manggali siya mas mapasaylo pa siya na alang-alang sa mga anak ya karon ija laging mama di na ko gusto nga manghilabot pa na ja mo pero man kuno ijang mama guys nga mama ni Lister nga ag ijang bayad adto sa pilar ako na magpudyo kami ni Lexie maghimog kasulatan kay katumanggong so pa siya ni ulig Manila ningin magpud siya usa pa na nahiubos ko nga ningon siya nga kami na magpudyo dadto unsa sa katong pag magbagyo nakagasto man lagi pug ko nang pag-uli ni dyan, hiubos ko kayo siya nga maglain nami. Karon mo na gikuan ni dyan nga panindigi imong istorya nga kana nga bay mo na imong gingan nga kami mo papuyon ni Lexie. Panindigi maghimo na tagkasulatan aron di nako mahiubos ta pagbalik mo na yung gusto guys nga maghimo kasulatan ato mismos abogado. Pag-ara pang gika istorya nga unsa may hang mga kaagi ug unsa may hang mga kaagi nga na kay dali lagi po ko sa apuhan nagdake hangtod gali karon guys wa pa ko kay bawg kinsay ang papa kinsay ang amahan bisag nga naraman ba mo nang di ko gusto nga may nga maingani si Lexie na nang
harang gusto nga manarbaho si Lister mula sana mo manarbaho sa suporta sa siya para sa iyang anak. Hindi ako maningkamot pag ko para pas ang anak nga na ang gusto. Hindi ko gusto nga mapriso siya. Hindi ko gusto nga mapiktuhan si Lexi. Hindi ni na nagditatay po. Dako pasalamat nila kay nila ko nagdako. Sa akong mama, salamat pag gihapon. Pero ni nanay ni tatay, manggod ko na apil o pagmahal jud. Kay sila man dyan nagdako na mo ng anak ko nila dako. Pasalamat. Hindi ninyo po guys, salamat po ninyong tanan. Pasensya na mo kayo emotional ko, hilak-hilak po marizo. Arang ipagawa sa hang mga hiibas o kasakit. Gusto ko naitaw nga mahilakan na magawasan sa mga problema dari magusbay mauwaw ko nang happy ko tanawon pero sa kasing-kasing sakit kadyo para na may time nga maghila ko ako rin isa kaysa ang mga kaagay sa una nga na di mabalik mangkuas ang nunahuna nga di dyan na gusto di na madawat nga may ingani pa silit sina sa mga naagian nang sa pagkakaroon maningkamot gapon ko vlog ayo raman mo katingapod guys ug sunod adlaw sunod buwan nga adto na minilik si Datos Pilar kay mao may gipasalig sa iyang mama nga maghimo kasulatan nga kami na mo pudyo dadto nilik kinahanglan jud nga naay kasulatan kanang unsang gusto sundo nila respetuon nila kay di pa kuwang pa na sa ilahang pagpakauaw dari na kuwang pa jud na mo nang pasensya na mo guys ug sa tuhang mga naistorya nga na pagawas ra ko sa hang kahiubos ug kasakit kay mura na ko mabuang signa huna ay tarang tug focus ra pag sunod adlaw sunod buwan focus ra ko sa hang pag-vlog kay para makahatag po ko sa gustong Lexi kay sunod buwan July birthday naman niya diya mag-eskwela na pa siya manang naningkamot ra pag diya mo dyan ang ibalik-balik sa huna nga si Lister manarbaho gidya kami ni Lexi adto mi sa Pilar pero magngadto ari mi kaya harap ang purpose guys nga napo ko ika-content dadto pag-garden ko arhipod napo ko ika-content nga na kay lisid manggod pud mag-vlog ug nag-iipon mi tanan dare ja mag-vlog ja way na ika-content mo na pud nang isa pa sa hang niingon pag nga kami Lexi mo pud dadto kay hapong purpose mag-vlog magpadayon ko sa hang na mga natanam dadto bahalag nangagaba na iha na tong wadon guys magkuana kanang nay baguhon na pud na ikaugmaan ug naay makuha sa hang anak madin ang purpose pakita na sa hang anak nga unsay ang naagian sa una di siya maagian karon mao nang naningkamot ko para marang Lexi maningkamot bad si Lister para sa isang anak. Tingin, malagi si Jada rin nga kuno si Jag magmahal na rin na pero hangginan kung tinad magmahal ka na nangadyo kag pasaylo na sa wapa ko nakapile manong gibalik-balik na nila ako guys ang kapasaylo man ko kay tawra lagi pud ko tawra pud sila nga kamali ako na magkamali pud ko magkamali magpunta tanan way taong perfecto pero sa pagkakaroon di pa basta-basta ipamawa sa hunahuna sa lighan naglang nabuhat na rin na nung parang gusto nga ang sayang desisyon mo to ilahang tumanon kay kung uban pa na mapreso dyan sila pero ako tawra man lagi pud sila nga na di padalim nga na lagi manang gipahangjo na sila pero magbayad din sila sa danyos nga nagasto laliman ka datong 35 ka USB insya 100 pages sa mga nagipang file na sobra-sobra pa dadto sinsya na mo guys ang vlog
Hello guys, dahil na dyslexia na uli na sila diyang Mami Purami nagsimba. Ano sabi, wag ka nagpasaway ni Mami Purami? Ah? Nagbihibra ka dito simbahan? Anja, banan makuno kang Mami Purami anja. Di ka muhilak at tumamatog. Ha? Di ka muhilak? Mag-ansa man dahil mas Mami Purami. Magkuhan biyabas. Ko, magbiyabas? Wala. Dagis mamara magbayabas ha. Kaya maniudto na kuno ta. Diya guys. Mara din na imong vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa mong vlog. God bless inyong tanan guys. Daghang salamat. Amping mo kanunay. Thank you for watching. Thank you for watching guys. Bye-bye. Happy na ko kay Danas Lexi daw. Bye-bye guys. Bye-bye guys.